dinhi sa kalibutan. Adunay tumong. Ipunting ngadto sa atong padungan ug kinahanglan masayop kita sa atong mga tulugaton. Dili ang tanan sa atong kinabuhi, mga katungo, aduna usab kitay mga kabutgan. Ang atong mga ilad Ikaw ng mga estasyon, ang pagkapukan ni Jesus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Kaya tungod sa pagpasa ng subos, imong itubos ang kalibutan. Nahutay dili kay mo talikod. Pag-ampo. Jesus ko, tungod sa kabugat sa krus, nawad-an ka sa puso. Napukan ka og nadagugan sa krus, apan mibangon ka og mibarog pagbalik. Usa kini kapag tulunan alang kanamo. Kung kami mahulog sa sala, dili kami angay mapabiling paglunasanon og uban kanimo kami mobarog og magpabiling malig-on kun ang pasulay moabot. Tabangi kami Ginoo. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Hallelujah, puri nga sa iyo, kinig kalaglang mo, Isa sa mga pinakaiya natin ng sisiyo ng kawan o sa ginagalog na ato pa pagpapalitin sa kini sa mga lihog niya sa atong nasod. Sayon, alang ka na lang siya sa pagtabang. Ito na rin kita ang ibig kulisay kundikan sa iyang pinaagi sa pagtabang. Sa among mga igsoon, ayo sa among Sunod sa Kristo. Panagitan ang mga taho mo tanbi sa inakawag mo na Kristo. Kung adunay nitabo na dili maayo o di malas, ang pangutanang ako, nganong ako pa man, dili sila. Kung kadapusan o kadapugan ang ginagawa, nganong siya man, dili ako. Ang kababaian
sa Jerusalem. Angay usab kami kanamo, inay hilakan ang imong mga kasakit, angay hinuon na hilakan among mga sala. Labaw nga makapahimuot kanimo ang among paghinulsol ug amo ang pagtinduyog sa imong mga giantos. Pasaylo kami sa among kaugalingong pagtuman sa imong pag-ut. Maya sa mga Ngayon, susundan para sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Ng ilutos tungod sa ilang tinuuwa. Nagulatan bulan ng tungod sa ilang tinuuwa. Bulan sila daon ang ibugal-bugalan. Kitang tanan, buot nga kanunay ipagpangatubang man lamang kung ugaling wala kita makaanggon o kaanyag. Alang kanato, unsay makita sa mata, bilinho. Apan dili sama ni ini ang paglanto. Ngayon, susundan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Balik na, balik. Lumalabay ka lang, nalikuha ka ba sa iyong alwasan? Tanawang imong mga buhay tao, nalantaw ba ang kangit-ngit gumigang sa sala? Nagpatalingo ka ba? Mo'y tao, nasayot ka ba? O nasa kalipay ba ang iyong nahanap? Dini sa libutan lumalabay ka lang. Jesus, ipatawad sa sala sa aking kasalanan. Jesus, ipatawad sa aking kasalanan. Jesus, ipatawad sa aking kasalanan.
Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan mibadlong kaniya ang kauban nga nagingon, dili ba ikaw mahadlok sa Dios nga anaa ka man ubos sa maong sentensya nga sa kamatayon. Yohana, ug miingon siya, Jesus, hinumdumi unya ako inig-abot nimo sa halingon nimong gahom. Ug miingon siya kaniya, sapagkat tinuod, nag-ingon ako kanimo. Karong adlaw pa nagpabiling kang mapasayloon. Ang usa ka tulisan nakasinati ug gibati ang imong pagkamapasayloon. Bulahan gayud siya. Apan labaw pa kaming bulahan kay hangtod karon nagpabiling buhi ug nagpadayon sa kumpisal. Dako kaayo ang imong tinguha nga kami mahiusad niya uban kanimo sa gingharian sa langit. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug Apan nagparugtupad sa krus ni Jesus ang iyang inahan ug ang igsuon nga babaye sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug ang tinun-an nga iyang pinangga nga nagbarog sa duol, mingon siya sa iyang nagsagop kaniya dito sa iyang Pinoy-anan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pamalandong. Ang hatagan o ginahan usa ka dakong kabilin. Unsa pay makalabaw niini nga ikabilin sa ato mga hinigugma sa kinabuhi. Ang katuyuan apan nganhi usab kanato. Si Maria inahan natong tanan. Pagampo. Jesus ko, ang dakong pag-antos o pakigduyog kanimo sa imong inahan, nakadugang sa kasakit nga gibati sa imong maluluy-on nga kinsay inahan ang makaako sa pagtan-aw sa pagpasakit sa anak. Ang imong bili katukngan nga gugma alang sa imong inahan ang nag-aghat kanimo sa pagsalig kaniya ngadto sa labing suod mong higala. Diha-diha nahitabo gugma. Kaming tanan lakip niining kitabuan. Dagang salamat mahal namong Jesus sa imong paghatag usab kanamo sa imong pinanggang inahan. Siya among inahan, kami iyang mga anak. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Alas 3 ka kahapon. Kung sa may alas 3 sa hapon, nasinggit si Jesus ni kusog na tubo. Eli, Eli lama sabatani. Nagpasabot, Diyos ko, nganong bibiyaan mo ako. Ang uban na nagtindog dito sa pagkabati ni ini. Nagsampit siya kang iyas. Uban, hulat una tan-awon nato kung munangha ba si Elias aron pagluwas kaniya. Ug misinggit pag-usap si Jesus sa kakusog na tingog ug unya namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pamalandong. Ano nga ang akong bugtong anak? Ug uban pang susama nga mga pangutana. Mawad-an kita usahay sa paglaom ug sa pagsali na maayong hukom sa Dios alang kanato apan sa pagtinuod ikaragpulog tulo nga estasyon. Ang pagpanuna sa Jesus sa lubnganan. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Kaya tungod sa pagpasan mo sa krus, imong gitubos ang kalibutan. Pagbasa inianan. Diay taong sapian nga taga Arimatea, nga ginganla Jose,
nga usasab sa mga sumusunod ni Jesus. Niadto siya kang Pilato aron pangayoon ang patayng lawas ni Jesus. Unya misugo si Pilato paghatag niini kaniya. Ug gihug nga dinhi sa among kinabuhi. Magpabilin unta kaming matinud-anon ug mahigugmaon sa takna sa among kamatayon. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon Sa sa sinugan sinugan, karon sa gihapon sa mga katuligan nga walay katapusan. Amen. Wala na siya dinhi. Kay nabanhaw na siya sumala sa iyang gisulti. Dali, ug tan-awa ninyo ang iyang gihigdaan. Lakaw dayon kamo ug sultihin ninyo ang iyang mga tinunan nga nabanhaw na siya. Ug gania maguna siya kaninyo ngadto sa Galilea. Dito makita ninyo siya. Hinumdumi kini akong giingon kaninyo. Busa, midali sila pagbiya gikan sa lubnganan. Uban ang kahadlok ug labing kalipay. Ug midagan sila aron sultihan ang iyang mga tinun-an. Unya, misugat sila si Jesus ug miingon. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Ug nanuol sila ug mihikap sa Pagkamatay o pagkabanhaw, pinaagi niining among pagdebosyon sa dalan sa krus. Gibati namo ang dakong pagbasol sa among mga sala nga maoy hinungdan ning tanan mong pag-antos. Salamat Ginoo nga imo kaming giluwas. Nagpasalamat kami kanimo, Ginoo. Salamat Ginoo sa mapasayloon mong kasing-kasing. Nagapasalamat kami kanimo, Ginoo. Salamat Ginoo sa pagsangyaw sa imong dakong gugma, pinaagi sa pulong ug buhat. Nagapasalamat kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay, naku, madag yun. Mayroon ka. Okay, mana?